Pag mga lagad ka, wala kalipay. Pag magsimba ka, wala kalipay. Dili na ka makapagusto, dili na ka makalaag-laag. Asa ni mo gusto mo laag, dili na mo ma-enjoy ang mong self, dili na ka makapagustog bisyo, inom diri, anigarilyo, sugal. Bawal man na sa Kristohanon, dili. Tamay mong Kristohanon, ay grabe bawal diha. Kay kalipay diha, may pag dili ta magimong Kristohanon kay prita tanan. Bisag unsay atong buhaton, okay lang kay may nagpansa to mantay ilang nga Ginoo. Ingan igsoon ang mahimong ikasulti sa mga tao nga nabakakan sa yawa. Because sa Satan, ingon pa ni Jesus di asa diyan nga amahan sa tanang bakak. Mo na nga ang mga tao nadala sa bakak sa yawa. But for us nga mga tinuod nga nangalagad sa Ginoo, tinuod nga nagasimba sa Ginoo, we know nga ang pagpangalagad naay kalipay. Naay kalipay when we worship the Lord, when we praise the Lord. Ug naapoy kalipay pag moagi tag mga pagsulay, mga trials, problems in life. Because we know nganong nagaagi ta ana nga mga sitwasyon. Nagyapon ang kalipay because we know nakabalo man ta sa kamatuoran nga ang mga Kristohanon need jud nga moagi sa mga pagsulay, testings in faith. Walay tinuod nga Kristohanon nga mo discourage sa imuha nga mga lagad ka sa Ginoo. Walay tinuod nga naay relasyon sa Dios nga mo discourage sa mga tao nga mga lagad sila sa Ginoo. Maybe ang mga tao nga nangalagad sa Ginoo nya na backslide, mao gid to sila ang mo discourage sa mga tao nga ayaw mo pagpangalagad sa Ginoo kay ani daghan kay mga pagsulay, daghan kay mga problema, dili ka makapagusto, daghan kayo bawal, daghan kay dili pwede himuon. Basta oy, ayaw mo pagpangalagad kay agid mo makuhaan ang pagpangalagad is because wala man nila nasabtan ang pagpangalagad. Manang wala sila kalipay nadala sa mga pagsulay. But for us nga nasabtan jud nato kung unsa gyud ang pagpangalagad naay kalipay sa tuong Ginoo. But para sa mga tao nga dili makasabot unsa ang pagpangalagad, mao na sila ang mga tao nga moingon nga sa mga lagad sa Ginoo nagbawal, daghag dili pwede himuon. Ay pag dili ta mga lagad kay pagusto ta sa atong himuon. Pero igsoon, yes, pagusto ka karon. Yes, makahimo ka sa tanan nimong gusto. Ma-enjoy nimo ang imong kaugalingon sa mga butang dinhi sa kalibutan. Pero sultihan ti ka sa imperno, dili enjoy dito. Dili, walay katapusan nga pagmahay, walay katapusan nga kasakit. Ang mga ulo dito dili mamatay. Mauto ang muot-ot sa mga tao nga nagpatuyang sa mga kailibgon dinhi sa kalibutan, nga nagpatuyang sa mga sala dinhi sa kalibutan. No nagsuon, mga lagad dito sa Ginoo. I know nga hard process did kaya, but when you understand na ay kalipay, mahimo kang magmalipayo while nangalagad ka sa Ginoo. Yan ang ulo. God bless. Ay,